Ugma, mag-usa ka tuig na sukad migo ang Super Typhoon Yolanda sa Pilipinas. Apan National Housing Authority ni butyag nga kapin sa 23,000 pa ka mga balay sa Northern Cebu ang tukuronon. Si Maris Puyo sa report. Ugma, mag-usa na ka tuig sukad miigo ang bagyong Yolanda sa Pilipinas, ilabi na sa Northern Cebu. Apan ang National Housing Authority ni butyag nga wala pa sila kasugod og tukod sa mga balay alang sa mga nabiktima sa bagyo. Ang ahensya gikatakdang motukod sa 22,423 ka mga balay sa mga apektadong lugar sa Bogo City, mga lungsod sa Bantayan, Borbon, Daan Bantayan, Madridejos, Medellin, Pilar, Puro, San Francisco, San Remigio, Sugod, Santa Fe, Tabugon, Tabuelan, Tuburan ug Tudela. Si NHA Central Visayas Manager Gavino Figuracion ni butyag nga mauwala na tukod ang mga balay tungod kay kuwang pa ang pondo alang sa proyekto. Matud ni Figuracion nga gibana-ba ng 7 billion pesos ang magasto sa maong proyekto apan do na lang sila'y 2.2 billion pesos nga available funds. Kulang pa kini og 4.8 billion pesos aron matukod ang kapin sa 20,000 ka mga balay. Sigon ni Figuracion nga sa 2.2 billion pesos makatukod na kini og 7,000 ka mga balay ug karong tuiga makatukod lang sila og 500 ka mga balay. Si Figuracion nagkanayon nga ang proyekto kinahanglan i-implementar pinaagi sa first come first served basis alang sa mga munisipyo base sa ilang gisumeter nga project plans ug detailed engineering. Ang local government unit kinahanglan sab nga dunay titulo dili lang tax declaration alang sa yuta nga mo'y tukuran sa mga balay. Di mo minus na po ka mga local government units ang naka-identify na og mga yuta nga mo'y gamitong relocation sites. Maris Puyo, Sunstar Pilipinas. Karong adlaw, gisugda na pagpagawas ang Part 1 sa Part 5 series sa Sunstar Cebu Special Report kabahin sa first anniversary sa pag-igo ni Super Typhoon Yolanda. Samtang ugma, adunay ipahigayon nga candlelight memorial activity sa Tacloban City isip pagsaulog sa Yolanda first anniversary. Ani ang video nga gihimo sa World Vision. Can you imagine? A typhoon so terrifying. It shocked the world. A year later, people have come so far. They have been rebuilding their lives and healing their hearts. Those who lost their lives did not lose them in vain. Learning lessons we will never forget. We will continue to look to the future, holding those perished close to our hearts. They will not be forgotten.